Gisaway ni Mayor Sara Duterte ang kapitan sa Barangay 10-A sa Davao City nga nadakpan human nag-ulo-ulo og sabong. Ani ang detalye. Do not be the person nga example sa pag-violate sa balaod na you are supposed to implement din ha sa inyong barangay. So, dili ka angay magbarangay kapitan kung ikaw mismo mo-violate ka sa balaod nga dapat gina-implement nimo. Mao kini ang pahayag ni Mayor Sara Duterte labot sa pagkasikop sa kapulisan kang Barangay 10-A Kapitan Mark Cayetano human gitudlong nangulo sa sabong sa San Rafael, Davao City. Gironda sa Davao City Police Office ang farm ni Kapitan human sa sumbong sa nagpakabanang residente nga nagapahigayon sila Kapitan og illegal nga pasabong uban ang iyang kagawad og laing 27 kakaubanan. Bulang kwarta nga sobra 200,000 pesos ug mga panabong nga manok ang nakuha gikan sa mga dinakpan. Po na nag-report ato ang gi-validate man pag-validate nakitaan nga tinuod mo to nang gikasadayon ang police operation ato. Kasong paglapa sa PD 449 RA 11332 in relation to Executive Order 47-A sa lokal nga panggamhanan sa Davao City ang atubangong kaso sa mga dinakpan. Sa maong hitabo, dunay panawagan ang otoridad. Pamatuod pod nga ang Davao City Police Office way pilion basta kung makabayolate ka mo di ka mo follow sa balaod mamahimo jud ka isa sa mga kandakan og police operations. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.